Sa Malapatan, Sarangani Province, gipamatud-an sa mga residente sa usa ka barangay ang diwa sa bayanihan pinaagi sa pagbuhat og dalan aron maabot ang mga lagyong sityo sa lugar. Nagtinabangay ang mga residente sa barangay Aper Suyan sa Malapatan sa pag-ayo og paghimo og dalan paingon sa mga sityo nga sakop sa barangay. Tungod dili na makasaka sa bukid nga bahay ng mga bulldozer, manumano ang pamaagi sa pagbuhat sa dalan gamit ang mga pala ug bara. Target nilang humanon ang dalan nga usa kadupa ang gilapdon og kapin siyam ka kilometro ang kalayon. Kini aron maagian sa mga motor na maghakot sa mga produkto paingon sa poblasyon. Gani tungod sa kakulangon sa pundo sa barangay, pagkaon lang una ang ginahatag sa barangay sa mga nagtrabaho sa dalan. Nasabutan kuno sa mga residente nga matag pamilya, kinahanglang dunay sakop nga magtrabaho sa dalan. Lakip sa nagtrabaho ang mismong mga opisyali sa barangay. Dinhi ilagad gipamatud-an kung dunay bayanihan to heal as one, dunay say bayanihan to build as one. Ang every household adunay isa ka tao gikan diha nga mo trabaho sa dalan. So ang wa mo trabaho, so dili pwede pahagion. Mao na ang plastala nila.